unsa may mga bana-bana sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan sa mga siyentipiko sa nagkalilaing mga laboratorio sa labing dagko nga mga laboratorio sa tibuok kalibutan. Pila ilang bana-bana unsa kadaghan ang oil o gas deposits diya sa Recto Bank ug sa ubang mga bahin sa West Philippine Sea. Mao ni ang bana-bana. 7 ka bilyon ka baril sa oil ug 9 ka gatos ka trilyon ka cubic feet sa natural gas ang naa sa West Philippine Sea. Akong usmon sa kadaghan. 7 billion barrels of oil ug 900 trillion cubic feet sa natural gas ang naa sa West Philippine Sea. Pipila ka mga bana-bana mas dako pa. Moabot og 130 billion barrels sa oil ang naa sa West Philippine Sea. Sa ato pa kung tinuod kini mga pangagpas sa gidaghanon sa Lana nga naa sa West Philippine Sea, ang West Philippine Sea mahimong ikaduhang labing adunahan nga tinubdan sa Lana, next only to Saudi Arabia. Karon ang Saudi Arabia may kinadaghanan og supply sa Lana sa tibuok kalibutan. Waras kumingking ang Alberta, Canada, giisip na siya nga next Saudi. Waras kumingking ang Alberta, Canada. Mas daghan ang Lana nga nasa West Philippine Sea. Manang murag buang nga naibog ang nagaliwaros yun ang sinakuhaon yun niya ang Recto Bank. Ug ang Ayungin Shoal mo ikinaduan sa Recto Bank. Sa ato pa kung niya makuha ang Ayungin Shoal, makontrolar na niya ang Recto Bank. Mahasi na niya kinsay mag-research, kinsay himo diha og mga pagtuon sa oil o gas deposit sa Recto Bank. Mao na actually gidurahan na tuyo sa China. Mao nang init sila sa Ayungin Shoal. Kay mo na kinadulan o strategic kaayong nga point padung sa Recto Bank. Sus, imagine unsa nato kadato kun atong makuha bisag kabahin lang dili gyud ang tanan nga lana na naa nga deposito diha sa West Philippine Sea. Siyang bahin si retired Senior Associate Justice Antonio Carpio. Doon na siya libro na kinis Carpio, historian ni, legal expert ni, isip ni siya, ug i-acknowledge siya tibuok kalibutan nga usas mga eksperto sa South China Sea. Di lang sa West Philippine Sea, sa South China Sea. Unsay bana-bana ni Carpio. Diha sa West Philippine Sea, labing adunahan nga supply sa methanol o sa ni ka alternative nga biofuel. Og ang China na ibog kayo ini kay bana-bana sa China sa methanol deposits nga naa sa West Philippine Sea, maka-fuel na sa Chinese economy for the next 130 years. Sus. Puwerteng grabe sa katigayunan diya sa West Philippine Sea mo nang ibog kayo. Di na siya reasonable. Brutal na kayo ang iyang pagpanghasi na to aron makuha lang gid niya ang West Philippine Sea. Sa ito pa bisan gamay ra kayo nga bahin ining atong resources ang atong masuyop gikan sa West Philippine Sea, wa na tay problema sa atong supply sa kuryente, wa na tay problema sa panalapi, wa na tay problema sa gastuhan. Sumabot nga henerasyon sa mga Pilipino.